Paspas kaayo mo labay ang oras, wala na'y replay, wala na'y rewind. Maong mag-focus ta sa mga taong makahatag nato kalipay o kalinaw sa atong panghuna-huna. Dili nato usikan ato ang panahon sa mga taong toksik. Ayaw kumpiyansa sa taong makahatag og pabugat sa imuhang kaugalingon. Mga user-friendly. Once imuha siyang maapil sa imuhang contact list, ikasuod or ikastorya, bugat kayo imuhang paminaw. Murag gipas-an nimo ang tibuok problema sa kalibutan. Reklamador, puro reklamo sa kinabuhi. Daghang mga negative nga mga sumbong-sumbong. Once nga mo reply ka, dauton po ka sa imuhang likod ngadto sa laing kakontak niya. Kusog mang daot sa laing tao, hangtod mawad-an kag focus sa kaugalingon. Apektado ang imuhang panghuna-huna. Kawaton ang imuhang peace of mind. Hilig mag-blame sa laing tao. Kusog kaayo mo drama nimo. Ipag-guilty ka sa ihang mga drama like kinahanglan niya ingani-ingana mo nagkana. Mugamit pag mga santos para makahatag ka sa gusto nila. Mapahimuslanon. Ikaw na lang mosabot sa inganing klaseng tao pero hinay-hinaya imuhang kaugalingon sa pag-iwas palayo aning klaseng tawhana. Ilimit imuhang kontak sa mga taong makapabugat sa imuhang kusog. I-block kung friend mo sa Facebook. Hatagig kalinaw ang imuhang hunahuna nga naa kay peace of mind. God bless!